Ingon nga ang atong misa matag Lunes, misa alang sa bukasyon, alang sa pag-ampo nga unta labi na sa atong parokya, magmakusog gayud ang atong consciousness nga kitang tanan mga tinawag sa Dios, nga kitang tanan na ay bukasyon, nga ang bukasyon kabahin gayud sa plano sa Dios. Pero naay ginaingon mga igsoon nga naa kitay hiniusang tawag. Kung naay gitawag sa pagkapari, madre, pagkaulay o pagkaminyo. Pero kining tanang mga specific calls naay usa ka universal call nga ginaingon nga a call to holiness, no? Ang tawag sa pagkabalaan nga mao gayoy kinatibuk ang tumong sa nagkadaiyang bukasyon. Nga unta, wala lay magmadre o wala lay magpari, kundili naong tayo mga pari o madre nga nagpuyo sa pagkabalaan. Nga unta, dili lang nga mudaghan ang mga minyo o makaamgo nga sila gitawag sa Dios sa pagkaminyo, kundili unta mudaghan ang mga minyo nga mga balaan. Nga dili unta mingon nga naa na maka-appreciate o makapuyo sa single blessedness ang kadtong dili magminyo apan mahimo silang single blessed jud kaayo, no? Balaanon. So mo na mga kaigsunan nga ang kinatibuk ang tawag nato, gitawag kita sa pagkabalaanon, to be holy. Mao na yung atong pamalandungan, unsa man dayon ang pagkahuli. No? Dali lang kay ninyo matan-aw nga ang pari ba og madre huli? Mingon mo kinahanglan huli. No? Ngano man kay kasagaran natong tan-awng holy kana ramang sigig ampo. Kana ramang buutan kaayo nga walay kaaway sa katilingban. Kana lamang dili masuko. Kana lamang mga personal traits nga usahay kanang maangayan nato mao na maingon ta nga balaan na siya. Pero mga igsoon, kung atong itandi sa ebanghelyo, si Kristo sa atong ebanghelyo naghisgot og pagkabalaan. Pero nag-abli siya sa atong mga mata ug hunahuna karon diha sa kamatuoran sa pagkabalaan. No? Pinaagi sa iyang pagsaysay ni mga istorya mahitungod sa maayong Samarianhon. No? Siguro kung atong patingdugon ang Pariseo, no, Levita o Samarianhon og moingon kita kinsa may balaan ini, didto gyud ta moingon sa Pariseo ang balaan, no? Ang pari may balaan, ang lay minister may balaan, ang kadtong isa nga Muslim adi na balaan. Pero sa istorya ni Kristo masukod ang pagkabalaan dili sa hitsura, dili sa uniforme, kundili diha sa atong pakiglambigit sa atong isig katao nga gihimo sa Samarianhon nga naa makita nato ang iyang pakigunong sa iyang isig katao, bisa na ang iyang time, ang iyang resources, no, ang iyang talent gigamit niya aron pag-atiman sa nanginahanglan. Kana ba mga kaigsunon kabahin sa imong nahuna-hunaan nga balaan? Nan si Jesus nagaingon kana ang makadala kanato ngadto sa kinabuhing dayon. Meaning kana ang pagkabalaan. Kung atong lantawon usab diha sa atong unang pagbasa sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga Galacia. Ang ebanghelyo ni Pablo, no?
ang ebanghelyo ni Pablo nga iya kanunay gisaysay sa tanan niyang mga gibuhat ug sa tanan niyang gisulat, mao ra gyud kana nga mingon siya nga walay kalainan ang Hudiyo ug mga Grego. Diha sa atong pagtuo ni Kristo, kita pantay sa mata sa Dios, kitang tanan, no? Mababay man ka malalaki, Magrego man ka Mahudiyo, Mapilipino man ka Maitalyano, kitang tanan hiusa diha sa pagkaanak sa Dios. Kana usa kadako nga kalainan kay sa panahon ni San Pablo, panahon ni Jesucristo, gitan-aw nga ang mga Hudiyo mao lamay espesyal nga mga tao sa Dios, mga piniling katawhan sa Dios, busa automatic nga sila balaan. Ngano kay sila Hudiyo? Mingon si San Pablo, dili. Ang makapabalaan nato o makahatag ka nato kaluwasan ang atong pagtuo diha kang Kristo. O kana mga kaigsunan, usa ka bag-ong pagtulunan nga mismo ang Ginoo nagpadayag ngadto kang San Pablo. Mao ganing gitawag nato si San Pablo nga apostle to the Gentiles. Kay siya nagdala sa maong kamatuoran ngadto sa mga Hintil, ngadto sa dili mga Hudiyo. Mao nga di ay atong lantawon nga kining maong ebanghelyo karon nagtawag ka nato diha sa pag-usisa nga unsa may estado nga atong gipuy-an, minyo ka ba, madre ka ba, pare ka ba, single blessed ka ba, o kaha mga batan-o na malandong ka ba, o asa man ko dapita nga gitawag sa Dios niini, kining tanan mga igsuon, puy-an nato ang nadungog sa ebanghelyo. Nga kining tanan sukdon kung unsa kita maalagaron ngadto sa uban labi na ang nanginahanglan. Kung unsa kita nga maalagaron ngadto sa mga Samarianhon sa atong panahon. Kisa may mga Samarianhon sa atong panahon. Katong mga tao nga atong gitan-aw nga ubos. Katong mga tao nga naa natay bias kanila. Katong mga tao nga dapli nato way labot sa atong circles of friendship. Kana sila atong tan-awon. No? Ako ba nangalagad usab kanila? Ako ba diha sa imong pagkaminyo, sa imong pagkaulay, sa imong pagkapari og madre, kabahin ba ni sa imong gialagaran? O kadto lang na-stipulate sa imong boundary nga mauranay gisugo ni Jesus ang pag-alagad sa nanginahanglan. No? Usa kasukdanan sa atong pagkabalaan. Dili nga tungod kay konsagrar ko nga pare automatic nga mabalaan ko, tungod kay ikaw madre nga nagsaad diha sa Dios, nag-consecrate sa imong kaugalingon diha sa Dios, automatic nga balaan ka. Tungod kay ikaw family life, no? Vocation promoter, PSKB, automatic nga balaan ka. Dili. Kinahanglan atong tan-awon karon. Ako ba nangalagad sama sa Samarianhon ngadto sa uban? Ako ba diha sa akong pagtan-aw nag-abli sa pultahan nga kini di ay mga dili nako gusto sa kinabuhi, sila usab gitawag sa Dios sama kanako, maong dignidad kanako nga mga anak sa Dios. Ang atong pagpamalandong niining adlaw karon mao'y makapapalalom sa atong pagsabot sa bukasyon. Busa pangayuon ta ang lamdag sa Espiritu Santo diha kang Kristo. Nga unta karong adlaw diha sa atong mga kasinatian. Unsa man kanang mga kasinatian, maayo o dautan.
atong tanawon sa salamin nga kita tinawag sa Dios nga mahimong mga balaang anak niya. Amen. Palihog manindog. Bisan